Kapuyan, baktas, ani, oy. Ako ang mga barkada. Nanay mga tagstagsa ka mga motor. Oh no! Ako, ani, wala pag yun. Maayo, ani. Kuha kong motor. Unsa pud ka nga motor ako ang kuhaon, ha? Ay, maayo, ani. Reader. Ala, inline. Sniper. Basta. Motor ako dito kay pa-apply na ko kay makuha ko motor. Yes! Anak ko yung motor ani. Gingawa karon ay. Wala may utang ay dito. Uy, hala. Na ay nagpaingon. Mangutang siguro ni motor. Ako ni Atimanon. Bruh. Ayo. Boss. Uy, boss, mayong buntag. Unsa man atong tuyo? Dayon. Kining boss. Namoy, kandere kining motor ba kanang sinaw. Para kanang ang chicks nga musakay sa kuha. Pilit kayo ba? Naa, boss. Unsa may gusto nimo? Kanang mutuwad ang chicks mo sakay? Kana akong gusto nga motor, boss. Kanang muigwad ang chicks. Kay ba? Tay sa boss. Kabayad ka? Tig-abot og isa ka bulan. Embargo ra nimong motor. Boss. Sa tinuod lang, boss. Daghan ako yung motor di pang utang, boss. Pero bisag isa ni boss, wag na impas. Dili na magsilbi sa mua, boss. Wa man day ka kaimpas. Boss. I need to explain, boss, para masabtan yun nimo ba? Why explain? Salain na lang kuha. Boss. Kalma lang, boss. Nga ni magod, boss. Nahitabo, boss. Mabitaw nga wala na nga impas akong motor kay ang kumpanya nga akong ikuha ang motor, boss, nisira. Niya. Sama na kong mabuhat, ana. Okay, mabuhat kundi iuli na akong motor. Eh, dili naman nila dawato na akong bayad. Mao ba? Mao din ang nahitabo. Abi man ako dili ka himayad. Ay, dili, boss. Oy, imayad yun ko, boss. Kaya sa tinuod lang, boss. Kung wala lang to nagsira to akong kumpanya nga ikuha ang motor, di ko dali makuha, oy. Dito ko. Pwede ra ka dire ka utang sa mga boss. Gani. Lain ba ako? Nya, asa mang motor niya dire? Naada, boss. Gitabunan. Tay sa boss. Ang patakaran na mo dire, boss. Once nga maka-fill up ka, dili na ka makabalibad kung unsay forma sa mga motor. Wala problema, boss. Goods man ka ng mga motora na. Oo. Goods kayo na. Okay kayo. Dire sa mga boss. Oh. Pag mangutang kag motor, naay libre. Tanda mo yun. Tinyo, dawatan eh. Isa man ang mga libre dali. Jacket, Libre jacket, eh, guantes, grabe. napay bomba, Yahaya ba, eh? napay duha ka buok ligid. Matay. Yahaya, na diri abos og mangutang og motor, ay. Higit ka magmahay. Siyempre, langga gud namong mga customer. Gani. Nya. Salamat, ani, boss. Unsa man, pwede na nako makuha ang motor? Pwede naman, boss. Pero ay sa pirma sa daan dire. Oo. Boss. Ya, ampin sa biyahe ha. Tarang motor. Pwede na nimo ukbon ang tiyang tabon. Sige, boss, salamat kayo. Nya. Ako sa ring motor. Bane. Oh, mo na, boss. Yahaya, ade. Sinabunan pa, bay. Hindi may motor. Itang harapan si Kaplin, boss. Mane nga, pandari, boss. Ukbarang, boss. Ayan, sinabunan man. Matay mo ning motora. Boss, Oh, mao na.
Ito may problema. Matay man. Ano yung motora, boss? Nakapirma na ba ko? Bantog ra day. Ayaw, di ma. Pag makapirma di malibad kay isa mo puning motora day nga pakapin man puning super crunch. Bantog ra na libre. Duha ka ligid tiwa nang puday miligid ani. Papay wasing. Bantog ra na libre. Bumba kay wala nang maligid day ani perti nang lisa ni. Bantog ra pong naapoy libre nga guantes kay katitanos na po kayo. Damay, ang tura na yun.